Mayang buntag mga kaigsunan. Mao kini ang episode Wide News Report. Ako inyong igsuon, Brother Janine Gansan, inyong lingkod. Ania ang mga tulmanon nga makahatag kaninyo o mga balita o mga labas o mga kalihukan sulod sa itong Iglesia Adventista ng Septimo Dia or Seventh Day Adventist. Mga balita na makahatag ng dugang kadasig sa pagkinabuhing espirituhanon. Alang sa mga nagunang mga balita, Serenade, Revival and Reformation, Youth Fellowship, ug mga makaigsunan ang mga balita ug mga kalihukan sulod sa iglesia sa episode. Dugang kasayuran mga kaigsunan, atong pametiun ang report ni Igsoon Rhea Jane mahitungod sa Serenade. Igsoon Rhea Jane. Salamat igsuon ninyo. Ato masayran karon mga igsuon ang nagkalain-laing kalihukan dinhi sa iglesia sa Efeso. Nahimo ang pagmanyanita ni atong Nobyembre 9, 2020 sa ilang dakong gugma mga kaigsuonan. Ang iglesia sa Efeso nihimo sa pagmanyanita sa matag panimalay sa ilang dapit. Pinaagi sa pagmanyanita ang mga awit ug ang pulong nga makahatag og dakong mensahe ni danag sa matag usa. Ang matag miyembro sa iglesia sa Efeso nabatnan ang kadasigon ug nilambo ang ilang pakigigsuonay. Matud pa sa mga kaigsuonan, dako ang ilang kalipay nga adunay miyembro sa ilang dapit nga nihimo sa pagmanyanita. Ako ang inyong igsuon, Rhea Jane Brigole. Efeso Wide News. Balik sa imo igsuon ninyo. Daghang salamat Igsoon Rhea Jane. Atong nasayon mga kaigsuonan ang madasigon nga paghihok sa mga miyembro sa iglesia sa Efeso. Mga igsuon, aniya na usab ang mga tulmanon nga maghatag og dugang kadasig kaninyo. Kung ato lamang kining masayon ng tanan sa report sa tungsa ka igsuon, Brother Ralph Laroya. Igsoon Ralph. Salamat igsoon ninyo. Karon mga igsunan ato masayran ang unang revival information sa iglesia sa Efeso. Nahitabo kini adto nga Disyembre 23, 2020 nga diin ang mga kaigsunan nakahimo sa pagkayusa sa moong kalihukan. Ang revival information gihimo aron nga matag-usa kanato makaangkon sa kausaban ug kinabuhi kita tubang sa Dios nga may kahadlok. Matud pa sa ato nga uban kaigsunan sa pagtuo nga ang ilang kalipay na sila nakatambong sa unang katiguman. Ako nyo igsoon, Ralph Laroya, Efeso Wide News. Balik sa mo, igsoon ninyo. Daghang salamat, Igsoon Ralph. Inyong nasayran mga kaigsuonan ang balita nga makahatag kaninyo kabag-uhan. Alang sa katapusang balita mga kaigsuonan, atong isunod ang youth camp dinhi sa iglesia sa Efeso ug ato lamang kini masayran sa tuwang usa ka igsuon nga maghatag og report. Igsoon Mayor Chris. Igsoon Mayor Chris. Salamat igsuon ninyo ug karon mga kaigsuonan atong masayran ang unang youth camp sa iglesia sa Efeso didto sa sitio Bagakay, Barangay Hagikika, Nabalbiliran. Nahitabo kini niadtong Disyembre 3, 2020 o gitambungan kini sa 5 ka nagkadilaing iglesia sa sakop sa distrito sa Biliran ug mao kini ang iglesia sa Libtong, Bunot, Bigaa, Katmon ug labaw sa tanan ang iglesia sa Efeso. Ang youth camp gibuhat aron dugang kadasig sa kabatan-unan ug dili lang kini para sa kabatan-unan kundi para sa tanan. Ako si Mercury Sakari, Efeso Wide News. Balik sa imo, igsuon ninyo. Daghang salamat, Igsoon Mayor Chris. Og alang sa tulugang kasayuran mga kaigsuonan, atong paminawon ang report ni Igsoon Rachel May mahitungod sa Youth Fellowship. Igsoon Rachel May. Dahil salamat brother ninyo ug karon natong masayran ng kalain-laing aktibidad na nahimo sulod sa tulo ka adlaw. Nagsugod kini niadtong December 3, 2020. Ang aktibidad naglangkob kini sa pagtulunan sa Biblia ug dugang padasig sa atong pagtuo atubangan sa Dios. Ug gihimo kini aron dugang padasig sa mga kabatanunan aron panahon sa kalisdanan magmadasigon kita ug magmalig-on na makigbatok panahon sa katapusan. Ako ang inyong igsoon na si Rachel May Brigole. Kini ang Efeso Wide News. Balik sa imo igsoon ninyo. Daghang salamat, Igsoon Rachel May. Ug mga kaigsuonan, inyong nasayran ang mga lain-lain nga kalihukan ug mga balita nga nahitabo sa iglesia sa Efeso. Ug tungod ni mga kaigsuonan, ang iglesia sa Efeso nilambo ug nadugngan ilang kadasigon sa matag usa ka miyembro. Ug mao dito mga kaigsuonan ang mga kalihukan ug mga kalain-lain nga mga balita sulod sa iglesia sa Efeso. Ako sa igsoon ninyo, Efeso Wide News.